Mayong udto boss, mao na ni mga tawhana nga akong gingon nimo nga mga play og trabaho. Mo ni mga dagoya at piki magay mga dagoya. Ay, boss! Wa mo koy salik ni mga tawa ng mga bawo. Dili boss, mo na pinakamaayo nga akong napilian boss. Mga kasaligan gyud kay na sila. Aba, ikaw unsa may mo may bagong trabaho? Bisag unsang trabaho boss. Kaya kay nako boss. Ge, karong adlaw so guna kag trabaho nako. Pantay kanin dala na. Padulong ni bilahan, mao ni mo na batuan. O ba boss? Kaya kanina ko boss, nga raprod man eh. Kaya kanina ko pasina boss, nga raprod man eh. Gini madalag wax oh. O sumala ni mo. Kung gusto ka masina tila eh. Manarbaw magaka. Mo man ka, sugdan na ko ni ron. Mas mayo aron madali. Tinawan jud ni mo mga gikan karon mga tulok adlaw. Gwanta ka na ko ni nabaso nga baling taasa man ani. Bali tuwa ko amunga na ni. Hiluan ni amunga ni. Lo. Lain pa ako boss. Unsa day plano nimo? Anong gidala man ko nimo diri nga bali man ni pagkalayo ah. Agi ni mo sir. Kani lugar ni ako ari dinhi. Sabta daw ko boss be. Nganong imo man ning gipalit nga parte ning ngawa din he. So may imong plano ani din he? Akong plano ani sir. Ang kanito biga, pabalik ko na dito sa ibabaw. Patay sir, naglibog ko ani ba? Unsaon naman lang nang mabalhin ning tubig palong sa mabaw? Unsaon naman lang nang mga basakan diya sa ubos? Ay, ayaw ka balakan sir. Kaya kanang batakan po. Ako pinaibalin dito sa ibabaw. Klaro ako no boss, kung sa giplano nimo, nalibog man ko ani pa mga giha. Ana mong ulit sir. Ang bukit, ako ni Patagon. Ang patag, akong nung bunto. Ayaw ka balakan ng sa ubos. Kaya noong ko ang dagat. Kay layo, kay dagtukuran doon eh. Makabitaw ito na di pagpangita na mga tao, anong mo trabaho, anong trabaho Hinuon sir, kanang mga tao nga akong gipangkuha, kasaligan gyud kay na sila. Kung sa imong isugo na lang, mahimugin na nila. Bata, ang ako na, ikaw ang akong daligan ng pagpabalik nga dito sa ibabaw. Nahala, ibalhin man kaning tubiga palong sa imabaw. Padayon suportado na to, nako na boss. Sige, magpaabot ko na. Sige, tanungan na niya kung saan mo pagbabalik ang tubig dito sa ibabaw. Wato na ko, mulakaw na ko. Okay. Libog naman di ko ano kung amo. Murag, nato na ako kasabot ng iyang pamaagi. Ang buntod, himuong patag. Yun ang patag, himuong buntod. Nagyan, apike. Lo! Boss, gidala mo ko na narari. Kung anong, kung sa may patrabaho naman ako. Nangyaynan ko operator sa akong crusher. Boss, nanginanglan magkag ka ng operator sa imong crusher, boss. Ayaw pag sinipat, boss, para musalig po na nato. Kaya pag-uot siya. Kaya gisindiwan na sa kang. Lagi-lagi, boss. Sorry kay boss. Sorry. Tensa, anong gasir mo kuno? Unsa rin ngalan mo? Ako? Si Rilo, god. Mama. Bating ka plano ka na mula ba paghanap ko, ha? Dili, boss. Dili, boss. Dili. Sugod karon, ikaw ang mo pilit na akong crusher. Di ba ko kabalo mo pirita na, boss? Naingang marikon mo na bakin na kami doon na manumanuhon romanin mo. Kung sa'yo manumanoon, boss? Wala ko kaingon na bakin na kami doon. Akong kaingon na manumanuhon. Imura ng kit-kit ng batong. Ala, boss, ana man ang imong ingon. Ako na lang kit-kiton eh. Salbay sa puto tawa na, oy. Kung dili pa ko kinaanglan ng trabaho, asa pa ko musugot aning kit-kiton kaning mga batuwa? Lang, oy. Ganan ako ni kit-kiton ng batuwa. Kaya ba na ako ng kit-kiton? Murag. Mga pangad naman ko siguro, ani. Yawa itong trabaho, pagkada ko sa ito, maurag yun ni nabilin. Nawa akong ngipon, maurag yun ni nabilin, oh. Boss, naman tining kalasa nga. Sumada yung patrabaho mo na po dahil. Na ako'y papangitaan mo, bariyan mo dagway. Siyempre, gagawin, boss. Kakanya kong dagway na ginusara, bin eh. Na pinakagwapo sa sigapon. Sigapon. Pangitaan itong mga idiyon mo dere. Iksuna man. Mga unggoy ba, na bariyan mo dagway, pangitaan dere. Mga unggoy. Unggoy, manggaling po. Ikaw, masiro na, boss. Pagtaro nga, unsa man, nanginalagag trabaho, wala. Sige, boss. Pamitawan na ako ng mga unggoy, boss. Sige ya, pangitaan ang 105 ko unggoy, ika 106 ka. Sige, mato na ko sa akong mansion. Unggoy.
Wa pagkagatrabaho mo sipyo. Laba pag burag na unggo siguro. Ako boss, unsa man imong ipatarbaho nako? Ikaw kay mo naman kagilaga, dahil dako na ko buka talaga. Ang imong trabaho na ko, kita na akong kalyo na ko. Bali po ka boss, nanaw ka na kang ipon. Ano man, naon dyan ang ipon. Mo ni resulta sa sige na kong kitkit og kalyo. Kalyo, o. Kanang tumoy ni Julie mo, kitkitin mo na. Bali po ka boss, tagain lang kong trabaho lain be. Sige, tagahan ta kaglaing trabaho. Ikaw, tighagwa at akong ngiringan. Yeah, kung dili mo karwat akong ngiring, ikaw karwat akong ngiringan. Kung dili mo baka akong ngiringan, ikaw pa baka. Bali po ka boss, naglisod kay kog paak sa kan Julie. Ano, mana resulta sa imong pagkakog. Basta buhata ang akong babuhat mo. Boss, murag ako na lang siguro walay trabaho ni ba? Unsa may ihatag mo trabaho nako? Ato, yung gabi sa akong mansion. What? Mga alas 12 sa gabi. Lain na ni mo plano, boss. Oy, murag lahi jud na imong una ba? Ayaw pagdaumday nang patol ko nimo. Kanay mong dagway, dili yun na kapatal sa kuha. Unsa man day plano nimo, boss? Makayap sa kwarta kay grade 3 ba ko kiniyapan na. Wa pa yun na manantod ka doon. Boss, panghatag ang may anak, boss be. Wa yun na, sa kumbatasan na mga hata ko kwarta. Mas, malimuot pa ko na ipulay ko na akong kwarta. Sige, boss, balik ra ko niyang gabi eh. Sige ang tumana ang akong gingon mo na alas 12 yun. Kung wala pa alas 12, ayaw ka doon sa mansion. Nakunsa makarire na, naginuktok makarire. Nagulat lagi ko nimo, boss, kay mga apply ko nimo trabaho. Kanya, kung sa may talent ni mo, May kay kumukanta, boss. Oy. sige, sakto kay nangita po ginger. Ali, kung na ko. Sige, boss. Salamat, boss ha. Gansa man taaning tangkal sa baboy, boss? Di ba nangita mo kagtrabaho? Mauna yung akong ipatrabahan mo. Unsa man ko diri, boss? Kantay ang akong anak butakal. Ayaw kong kanta kung dili matulog. Kining butakal o kanayon. Sige, ikaw na bahala niya. Okay, boss. Wala ko. Pagkasalbahis ba ning tawhana, oy? Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal biyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko ikaw. Kapuro po ni trabaho. Uy, di naman matulog ang anay mo ang butakal. Sus, may dyan to. Amuha, ipulig, sulot, anitang kala. Shout out Joel Abatayo, Brian Bustamante, Carmen Monteros Tolo, Michael Ben Undag Catanduanes, Lady Jan Dutch, LJ Yang Yang, and Rica Arado. Shout out ni Lizelle Sumailo, Bobords Muhado, Ri Laure, Marisa Maghanoy, Bobby Sumailo, ug sa akong asawa nga nagtawag ko riro no si Jason Gagohoy. Kaswit si relasyon. Love you, mang. Shout out day ko na FM Maglangit Humawi, Dayan Gumelid Castillo, Saberon Arlen, Jufel Jidan Gomez, and Agnes Bugtay. Shout out. Shout out day ko ni Charlene Harda, Rodi Dimural from Cebu City, Makinman Piron Alma from Australia, and Andy Los Rios from Pagadian City. Og shoutout sa akong katropa dito sa Isla Pula sa Siquijor, ni Josil Tumimba, ni Christy Balisco Sunugan, ni Milboy Kuon, ni Eddie Bay, ni Chris Kaluyan mo sila. Palihog kong follow sa among FB page, subscribe sa among YouTube channel. Amen. Shout Salamat. out. Thank you for watching.